bakikang. Mahalin kaya ni ato ang baligya nga motor karon? Sure bol ni nga mahalin ni ako kay gwapo ba man kaayo? Ngi, wala man gani nay washing imuha. Kagang-kagang pag yun. Ilong diha, ako mangunta gani na, imora kong giilugan. Useless mangyapon bakikang, kay di makakatukod ani. Oh, buyer siguro niyo. Kini, mailan jud ni Ron kung kinsay halinon. Hoy, mupalit mog motor. Hala, Bert, baligya man day niyo. Walay panghatag diha. Ngi, dili naman nauso karon, baligya naman tanan. Kamu ba mga dagko kay mog tiyan pero wala mo'y mga kwarta. Hala, Bert, dako do kay kagtiyan. Hoy, palitan na ninyo ni ako ang motor. Gwapo kayo ni nakasale. Gwapo pag yun ni brand, mamaha, dato-dato. Ni, mas dato ni ako kay Winner X. So, Honda day na. Ngay, bata ka naman ka, Bert, nga suriros man na. Unsa day na suriros, agata. Tanagong, sorry na. Oh, wow. Ni, dili man good mauna yung brand ani. Huy, palitan na ninyo ni ba? Barato na rabia kayo ni. Ta ako, musugot na kog swapan ni Ban, babasa kay naalang ko'y makaon. Ma'am, pwede star break. Pila man nakabuok. Kagani kabuk. Ndaw, 1, 2, 3, 4. Upur kabuk. Unsa man, swap ta? Adlang kagdos, mamaha bayani no. Dili jud ka magmahay. Bert, dos daw. 5 raman na Art, pero keep the chance na lang. Sige, ambi na. Oh, Nara. Ang bibe. Nahalin ako bakikang. Imuha, dili na mahalin. Kay suriros man na. Sige lang, paabot-abot lang ko. Mahalin lang gyapon ni Ron. Asa nang sa motor? Tara buso. Kay puti ka sa. Sige na, Bert. Tabangi kong tulak. Tara. Puti kamay. Hoy! Hala, patay. Puti kamay mo nga nung gikuha ninyo na akong motor. Ni, unsa day ni? Kinawat day ni? Ngi, dili oy. Basta, inyuhan na na. Bakikang, daga na. Sige na, inyuhan na. Bahala na mo, anak. Hoy! Asa man mo? Bullshit mo, duha ka mo din, duha ka batanda sa itong lugar na. Tara!